Unsa man tag kwarta ron oy? Wa tay bang piso wifi ba? Gani. May tag makakita tag kuan ron oy kanang pangwartahan na to. Huh. Mingaw man gud kaayo wa ta sa wifi yan. Way connection dire dapita oy. Ay, mingaw mo lang. Ata ka makita kwarta ron no? Amot lang ka naguna-una kay kuno. May tag may mohatag kwarta ron oy. Okay, Bart, wasingin sa ninyong motor ba? Kaya mulakaw ko ron, magdali ko ba? Sige na, wasingin sa ninyong motor. Tagaan lang tamo pang piso wifi ron. Magdali, kaya mulakaw ko. Di, asa yung motor? Ato na. Pagod tong ban. Unahon nato ni. Dari o, dari. Ay, ikaw, kuan, tubig. Amit, ikaw gunitin. Ayaw, ayaw. Para makakwarta ta ba? Sige, pas-pasay. Katong, kana di, okay na ba? Ubas ah. Ang luyo. Katong si luyo. Biya, sabi akong tapuhan o kuan. Nambuha akong tubig. Diya. Isa po niyang motor no. Dagan makay hugaw. Asa gikan dahil si brother niya eh. Hugaw kayang motor oh. Isa man yung tawhan na magsige po. Dali pagpahinlo. Mura ba pastang bagaa biyag buling ano yung motor oh. Napay. Huh! Yung tawhan na niyo eh. Pero di lang tatagaan kwarta. Di ko mo hinloan niya eh. Abi sa ako. Tapoy naghinlo. Way sweldo. Way kwarta yatag. Hindi kita tagaan karong brother. Ay kini na lang. Para sure nga tagaan ta kuao na tong hunsoy daan para di siya makasibak. Sige unya na lang mangayo lang sa tanya daan. Sige. Tutuan tani. Tama na eh. Sinawan ang motor oy. Salamat magkakwarta ni kita ni ron. Ibutang gamita oy kanang diinit. Asa naman to siya, oy? Tingnan dito ba nga, kuan? Ngay tag kwarta kay mulakaw ta. Tara na. Oy, managwasing imong motor. Oh, mana? Oh, sige. Ay, tesa, mangayo may kwan. Kwarta. Ay, pang piso wifi. Tama, dahil no. Unya na lang iniguli na ako kay nagdali wala ko sinsilyo dire ron. Ina sige Bart, unya na lang ha. Matumig kwan ba magpiso wifi mi. Unya na lang gani kay tingubol na nako wala ko kakuan ba o nagkatod pa ko ani dito. Ina nga tingubol lang nako unya. Sige. Ya. Dili pa doon niya pa yan. Tigubon doon niya. Ha? Kapoy ra kita ang tawhana ba? Kapoy kay gwasing sa iyang motor niya. Di siya makahatag bisag pang piso wifi lang. Pues, kuakon taning hunsoy ani. Aw, makalakaw ang tawhana. Kuha na lang hunsoy. Nung di kami mo under yun, sa man ipagwasing. Ano mo ni? Uy! Asa mang hunsoy ani? Tanto pra di mo under.